Hello ka probinsya, good day. So sa karon nga video, nakita ninyo sa akong likod. Ali, manguha ta og tubo. So kini nga tubo is katuning klase nga tubo katong humo kayo. So mo pa siya ang tubo nga grabe katamis. Ngayon kumanga. Asa. Lubot ato siguro kay diri ang tamis nga part. Awa, grabe ka humok. Tunong ko ano panit. Probinsya, paano sa tubo? So una mo ni si amo ang candy diri sa bukid tungod kay so una is mga labi no gula may kapalit